tawagan ni Diwaw? Intake. Ha? Intake. Intake. Tawad na siya dari. Kasi nga nang gali na eh. Limot ko. Intake gasket. Oh, intake gasket ng diyang gitaod. Putang na dire. Intake. Ay, nanawag yun. Gwen. Put down sa hands there. Ito yung lugar na yung ganda pa. Parin na ba nila itong... Kuha na. Kini. Siya dugo. Puro lagi siya dugo. Giliguan sa uwil. Para Dugos. Slimy. Sa tawagan na Diwaw? Kamshop, ay, kwan. Kamshop. Come shop. Kamshop shooting. Sa number. Number sa yung gilid. Number 1. Ang araw dito, di padulong. Siya sa last. Oh, na di Ano, ka number na two. tao de. Gana. Lagi pa yung ngalan Ana Diwaw. Unsa yung ngalan Ana? Kwan, Yung Kamshop lock. Bulb. Kamshop lock. Come shop lock. 2. Hello. Dalawang sito. Tangan sa nuts. Bolts. Are you nuts? Ultra man kay wala may nuts. Ultra. Wala nuts. Ultra. Wala nang sa nut. Tingnan na yun. Ha? Cracker nut. Cracker nuts? Ay, hulog. Naka-entry mo eh. Ay, layak ko. Nahimo. Ay, nay Paris anak man. Agoy. Ay, nabuing. Agoy. Munang mahitabo kung na'y mabilin nga isa. Abrehon balik ang usa. Mabilin. Ay. Di ra dito dapita day. Ay, nabilin. Nabilin sa ihang lock. Ako rin, hubot. Basta milo ako rin. Cuman.
Ano yung dito? Ano, matay mo ulok ko. Ala. Ako alagi. Na si mami. Ay, wala magnet. Kuan na sige mahulog. Sulod na ito sa kuan. Lalong. Na, di bang sulod ako. Uy. Wait, para dito. Download man. Islati, islati. Shoot ng spark plug. Hey guys, good evening. Gabinan na. Gabinan kayo mo laag para ba ni sikab? Laagan na ba ni siya? Okay, Optimus Prime. Transformer siya. Optimus Prime. Transform. Okay, tatlo ba na? Okay, kayo. Okay. Ano siya uno kani. Ano? Dire. Ano? Suksok ni siya uno. Ano? Unsa na? Ha? Unsa na? Ano siya high tension. Ano yung kung sa spark plug kuha og kuryente. Uno. Uno. Ni dos. Ni tres. Okay. Bapa kay sa tanaw no kay na red ba? Yan. Clip. Uno, dos, tres, cuatro. Sana sa brum brum. Kini, dito na sa coil. Coil? Coil. Oil? Coil. Coil. Oh. Okay. Coil. Ang coil mag-supply og kuryente niya padong dire. Magkuha sa siya kuryente dire para iya sang i-supply dire. Siya. Naday na. Kadaw sa kanila. Pansa na siya. Kaya man na niya isa ra ka kamot. Yes, ma'am. See? Wala na siya kabaga ni Optimus Prime. Quiet. Ito naman gitaw di mo. Alternator. Alternator? Mano mo hatag og kuryente sa battery.
belt. Kapot. Mainat. Murag bitin. Asab daw be? Asab de? Tara. Yan, gawas. Okay, relax. Yan na. Na.